Tapos payag guys. Naanami sa payag. Muna Yung three houses. Muna mo Tawagan na lang. isip tap na magkura. Oh, si titi asito. Amo daan pa. Sugar mo ulo. Kuso bayo uyo ba? Siguro na, aman na kita. Kani mo ni. Kamera mo. Kasi kan ganun ba? Tara, pahit na. Guys, nagpaabot ko sa ako kauban nagpalit og ganang ilim nun kay para amo prangko na nga mo kauban nito na naangan to sa amo duaanan sa payag. Napud pigipadan nga robust no kanin. Kanaw na to kung kinsay una mo bigay nila. Ana ni abot. Nana ni abot. Ating. Ako na. Sige. Sige, timplahon. Nagsuod na. Kamera daan ito. Ay, Nindot kayo ni. Guys. Wala tuloy. Sige. Nindot gawas ini kasi silahis guys. Nindot na mo. Nindot hindi ba? Ay, sa mga na yun. Na. Oo na ni mga idol. Ato na itimpla ang masam na. Ni, unsa na? Ilahan gini karon ba? Kana. Mau na. Oh, kana. Kana. La, kana. Sige. Kana. La, mau na ni. Ipaubos dul kating liali mausik dul. Kana. Muna dili la. Ibuok ka batay. Kaya. La. Upuni usa. May lahan gyud ni karon ba? Kabantay nga nagwag email. May lahan nga ko kinsay mo ulti ko na. Okay na. Kana. Largo. May lahan nga ni karon ba kinsay mang bigay ba? Kana. Tara. Okay na. Kompleto ng Ricardo sa Bantigaw. Grabe ba? Grabe. Siksik. Hatmam. Lagay, kumusta man ato lagay di agaw? Uy. Kumusta naman daw? Ay, amat. Buti na yung lagay gaw? Asan ba siya tuwad? Bobo yung kiko ba? Ay, maligikan na yun, Bobo yung kiko Gaw? Eh, dua na yung 5 man tayo niyo, Ha? 5 man ba? Eh? Sa anak, dito na sa district. Kabot na nila? Asa ba ito pwede? Amat tayo. Guys, naanami dyan sa tungod sa payag. O, tingin, tanaw, tingin. Murag na mga kanan, tanaw. I-reverse nito ang camera. Na, rin. Ba? Sila na. Ana. Tara. Hinay tayo. Ang gede. Dari harap eh. 5 man man. May mantalo, lagaw! Oh, sige gaw! Kana sa may pahubag lagi. Pautog ba? Ay, wala kami pagpakondisyon gaw. Kala, minindot gaw? Dati, gimigay. Oh, di si Tando din. Ingin ako ngabdog email mo, di si Tando tagay. Dami. Ibo, nila dogay na abot. Dahil nagtagay, dahil. Aping na. Mga amara gaw! Daw man humana siguro may mga daw na gyud. Dili na ram siguro magtagay siguro. Wala tatong sa oh, dati mi ga oh. Dili ram diri. Salin na siguro na ato. Yan man diri. Ya. A few moments later. Dito na maganda sa mga gaw. Arif ka. Yan, kumusta man dito? Oo, po daw budget grabe yung diskarte ano to na hapon. Eh, kapigap lang na ako, kaliba. Wow, na. Ulit lang, grabe. Ginari ang paghikap. Grabe na. Ginari. Grabe ba? Oo, bagas.
Matabang na yan. Grabe, wag. Diyan pa. Ba, amba ko. Hang sa niyong ginata. Grabe, wag. Oh, siguro na. Tang minong ito. Atom nga bol-bolo. Pasangan na ito, may gabi na. Di matabang na eh. Obat, pista ba yung Nang kung check si Titing ko dito. Oh, grabe yaw ng bumiyago to, guys. Kita ko dito naman. Inita ba ni mo? Ay. Wala. Init benta uwan kayo kanina, suka sa uwan. Huwag to suot. Bitaw. Ansam. Bitaw, nung kayo mangyari, kinawanan. After ni si Uwan. Yun. Bagay. Lemon la inas lawas na. Huwag tayo makamuli hapon. Hapon ay man. Grabe ay. Ay buduhan. Ano mo na mamaoy mo? Ay mao ay. Ay mo mamaoy mo ikaw. Baga bre. Damo di ako bagabi sa magagaw. Ha? Ay, taro Ayaw eh. lagi kay mukuan ko eh. Oh, ngawag chat wala gyud sama lagi. Reguro lagi ah. Anak Mga mga reply ko eh. Sabi sang tinggal. Iba ka lang sa unya na. Ano ta tawo dua kay daman ni ginay signal ni. Ay nalay kasi signal lagi. Ano ta tawo nga. Mga ang dapat na usog ba. Alas 10. Eh, mutgan. Di mo. Wala nang gana. Wala nang sarap may una pa si ayo na. Wala dapat na masawi. Oh, kawan ko. Wala. Dapat. Yung pag-iira mo ba? Huwag. Ay, huwag. Na ba naman? Grabe. Gusto ka ba nung abot na Wala. tayo? Wait. Ano ka bata? Sayo. Malubat kay si. Magduwa pa tayo. Tagay. Sayo wala ka. Malubat. Kasi nga magdaw. Pagkana ka diya. Ini yung baka na tao. Ito sa laki. Suka sila. Tortog lang po tortog. Tao eh. Ay ka. Katawa mo sa ini. Ano ka ore? Agay lagi. Ay, kita ay. Ha? Kuyoga ba niya to? No, murag luag na mga buhok na ano. Yung lawag ng bol. Pati nga sabihin mo eh. Yun oy. Kaya. Lain man eh. Lain. Pananaw ni Juan, ano si Aramina. Asin. Mulai. Hangay. Hang pero tamis yo. Asan ang kuwan? Agay.
Hindot yun ay 5 kon doa karon ba kay kolisyon na. Tugatog na ba? Itlog lagi. Kaya ako yung sila ko imot lang gusto ano. Sa kauban niya. Dali na mabog niyo eh. Ano? Ay, mo gigilok ni. Mo ko tiyawa. Ano ko to? Aray eh. Ay, bawo. Di na ako tatain, siguro na. Magduwa na tanyo ko. Ako cellphone ko. Kuha mo cellphone ko. Mo tama mo daw.